14 ka mga cluster precincts sa Cotabato City ang wala nakatransmit sa ilang election returns kagahapon tungod sa technical error ug hinay nga signal. Si Efren Mamak sa detalye. Wala dayon maproklama ang mga nadaog ang mga kandidato atol sa National and Local Elections 2025 sa Cotabato City sanglit nagpadayon ang vote canvassing kaganinang buntag. Kini gumikan matud pa sa nasanating failure of transmission of election results sa 14 ka mga presinto gikan sa 33 ka mga polling center sa syudad. Matud sa COMELEC Cotabato City, wala dayon nakatransmit ang mga presinto tungod sa technical error lakip na ang hinay nga signal. Bisan pa man okay ang signal diyang nag-signal check sila una ang adlaw sa eleksyon. Inaantay namin yung mga presinto na hindi nakapag-transmit. So once na ma-receive namin yung USB nila, we will do the second process of transmission, which is the uploading manually. Samtang diyang gipahigayon ang pagsumite sa election return sa Legislative Building sa sangguniang panglungsod sa Cotabato City, kamatikdan ang pipila ka mga PNP personnel nga anaa sa linya kauban ang mga magtutudlo nga nagsilbi isip electoral boards. Matod sa COMELEC, ang maong mga PNP personnel nalakip sa nahimong special electoral boards human miatras ang mga magtutudlo sa adlaw mismo sa eleksyon. Gani, dunay 24 ka mga PNP personnel ang nagsilbi isip special electoral boards sa pipila ka mga clustered precinct sa barangay Rosary Heights 10. Human ang nahitabong pinusilay usa ka adlaw una ang election day kung asa upat ang samdan, lakip na ang usa ka pulis. Due to yung mga nangyayari na may nabaril na putukan, so ang ginawa, nakipag-meeting ako sa ating kapolisan at sa Marines kung ano dapat gagawin. So nag-decide kami tatlo and then as favored by or recommended by Marines na mag-deploy kami ng electoral boards for the 8 clustered precincts ng arrested. Apan sumala sa COMELEC, ang maong ihap sa PNP personnel nga nahimong special electoral boards pwedeng madugangan human ang ipahigayong pag-account ni ini sanglit duna matud pay special electoral boards ang on the spot nga mipuli sa ubang mga magtutudlo nga wala misipot sa adlaw sa distribution of official election ballots o election paraphernalia. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.